Unsa pa may kulangan niya itong simbahan eh? Aha! Kampana! Kampana nga gipahimo ni Padre, tanan sa simbahan o kita mag-abdahan. Pangaytsoon ko niya ni Kristo, dagang salamat sa pagsuporta sa itong proyekto na mao ang kampana o gipahibalo ko sa kaninyo nga sisi sa sugbo nagpahibalo nga panahon na po sa ang paglalim sa laing parokya. Tubuti ako ninyo sa akong pangyo nguban sa akong pagbiyani ini natong parokya. Ako usap dalhon ang kampana ngadto sa parokya ni Señor San Rufino.